Sa makausang mga igsuon ko, yakang Kristo Jesus, mayad ang masulong tayo ng mga sulod. Amen ba? Andam na ba ito muna kasi may igsuon sa pagdahil sa tumbuhin nga Diyos? Kung andam na, palakpakan na ito ang Ginoo. Yes, Lord. Hallelujah. Dili patamad ko sa ato ang pagdaig o pagsimba sa atong Ginoo. Padayon ta maigsoon sa pagkaubos sa atong kaugalingon diya sa atong Ginoo magangkota. Amahan namo nga langiton, salamat Lord God sa imong pagkamaayo. Salamat Lord ni ining kabuntagon. Lord, adlaw na po Ginoo sa amuhang panagiusa. Pagtigom Lord aron sa pagdaig o pag-awit, pagsimba sa imong balaang ngalan. O Dios, mamuhat ka karong kabuntagon. Tabangi kami o Dios pinaagi sa imong balaang Espiritu Lord. Nga mabati namo ang imong presensya ni ining adlaw o Dios. Nga dili masayang, dili makawang ang among pag-anhi dinhi o Dios. Lord, himuha Ginoo nga among hunahuna o kasing-kasing makasentro diya kanimo. Ayaw itugot, Lord. Madisturbo kami, Ginoo. Buhat sa kaaway, mga